Pipila ka adlaw una ang iyang State of the Nation address. May bisita si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lungsod sa Alicia, Zamboanga Sibugay. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Saragi pangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inagurasyon sa 3-core road project sa Zamboanga Peninsula nga gipaygayon sa Alicia, Zamboanga Sibugay. Anaa sa 69 kilometers nga gilapdon sa mga road projects nga gipangunahan sa Department of Public Works and Highways ang giinagurahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Barangay Poblasyon Alicia, Zamboanga Sibugay kaganinang buntag. Ang tulo ka mga dagkong kadalanan mao ang Alicia Malangas Road, Lutiman Gikam Olutanga Road ug ang Tampilisan Sandayong Road sa Zamboanga del Norte. Kini ubos sa Improving Growth Corridors in Mindanao Road Project nga nasugdan niadtong tuig 2018. I would like to note that these projects have expanded from their original scope to include additional road and bridge developments across the Zamboanga Peninsula out to Tawi-Tawi. As the rest of these structures reach completion, they embody the promise and commitment of the government to push infrastructure development beyond our metropolitan areas. The mentioned improvement of road network will support the economic growth and development in Western Mindanao by reducing travel time, providing safe and efficient travel, improve peace and order situation, and provide more livelihood opportunities. Dugang sa DPWH nga tungod sa maong proyekto, halos usa ka oras na lang ang travel time nga kani anaa sa 3 ka oras. Pinaagi niini mas mapalambot sab matud pa ang ekonomiya sa rehiyon. As you inaugurate these roads, we are reminded of the promising opportunities they bring, opening new gateways to economic progress, strengthening the government's efforts to alleviate poverty in our locality, improving the peace and order situation in our province. Mapasalamaton sab ang mga residente sa Zamboanga Sibugay sa maong proyekto. Okay kay sir, kaning lipay kayo ang Tibok Alicia. Dili lang Tibok Alicia kundi apil na ang Zamboanga Sibugay kay okay na kayo ang dalan. Dako kayo magpapasalamat labi na nga giduaw mi sa ato ang halangdon nga presidente kay nakita niya ug unsay mga development so unsay mga kulang. The benefits that the IGC MRSP bring are tremendous. And these will come not only as we open these interconnecting roads, but also we will continue to reap the benefits of this construction for many, many, many years to come. Sara na imong hapsay ug malinawon ang pagpahigayon sa maong aktibidad gumikan sa hugot nga seguridad nga gipatuman sa PNP Region 9, AFP ug uban pang law enforcement agencies. Sara. Okay, dagang salamat, Efren Mamak.